Inday Vlogs ni. So, mauning taga-bukid. Muning lugar sa mga taga-bukid. Mauning danang mga lugar sa taga-bukid. Itour ko noon ni Inday Vlogs guys. Magpato-tour ko na niya. Nasa tayo piso diri ano lali ihaw sa para birthday. Naay daghan ihang piso. Pilam day nakabuok. Piso. Pila ka buok? 6 ka buok. Para birthday na nimo. Para birthday nako. Para birthday nimo. Para birthday nila. Para birthday ni nako. Para birthday ni Rangga. Para birthday ni Mami. Para birthday ni Papa. Awan namuwak pa man. At tuta pikas. Dara mo na bunga. Mo ni bunga sa kuan, bunga man eh. Bunga. Plant. Gamay pa kayong bunga. Yan. Namuwak pa oy. Ito sa malbiri. Ajud tay. Wajud ta. Sa unta ni maning orasan na mo sa una guys. Wa na ning tuyok. So gidesign ra na mo dira. Wa na jud ni tuyok guys. Wa na jud ni tuyok karon bag-o na sad. Kay ihian. Kay ikane. Wah. Ang gani sa una na. Ang gidtong blue katong dako. Ang gihiyan sa tuko. Unya. Gamay no sad ang gipalit ni Papa. Kaya anong di ko na masuglag tuko. Bye-bye.